Juan, Kuya Lim. Oh, ta Kuya Lim. Tay ko nang ngiti. Tay, sugod ba kang taba nami? Tatay. Hala magtaba. Taban nga ikaw rin mo uli siya na bunawan ka na uli na duha. Hala, ato tete. Okay ka rin mo uli puspusan ka na balik mo. Nagdaguan na si Moy. Wala mo yun. Tatay. Tatire. Wala pang gitaba na mo. Banday. Huwag kami lang. Magitaban ako nung sila. Kinasa, nagbalik. Kinasa dapat ka. Bibi. Babay, Kim. Ano namin tayo? Oo. Sige, ako pa si Kaptay. Dado sa kasal. Tatire, kasay ko doon dito na tatire. Duwa ginang ticket. Wag mong ticket eh. Ha? Ticket. Babay, mami. Pala nga isa. Ha? Di makaliptan. Sa gamit. Babay mo si Arway mo na. Mas kasal tire. Tamay ka. Ito, amen. Tire. Sa disuloy ko no. Dito na mas kasal, dito na mas kasal. Sakay. Huwag dito na mas kasal. Muritso na. Kasal eh. Kasal ni. Kim. Patang baka mangkun. Ito na tayo. Nagapa na telefon. Ado sa pagtaban. Hala na, ning babay na ning amin mo wa. Ikaw be? Alalim buhol, gunitis tiri kaya nagitaban na gini bo. Ikaw Elia, ning amin ka Elia? Wow, mo amin si Elia. Wala guys, kumato na sila kabilarang yung kasi kapos kay reverse. Karoon na klaro pagkata. Alain sa kwarta kang nakana. Apa na ko na ko gid. Landak sa motor. Kay gamato ilang motor batangi. Iso to motor sa. Ang mga bata oh. Mana, bisaan na mo. Yan na, babay ka dai. Nuroy. Babay mo ka. Wala tayo, nagtaban na silang duha tayo. Nelen. Ah, Babay, mami. mali pa. Ako na kandiris na. Mga idaran na wala, bahala mo ka sana mo pa daw. Garaan dyan sa skim-kim mo. Wala yan na, bisaan na. Tuan na. Ha? Nalagay mo mother. Ang balik na sila. Aw. Karoon na gano'n uli. A few moments later. Ako sa balay sa ang sama ni, guwapa na ba siya? Most beautiful. Igagaw sang darling, kay antipas man ni siya. Dalaga na ni. Kasi na maka gusto na ning Amerikano. Unta. Bitaw kay naghatod ko sa katong ang order ahoy ginamang suman, budbud og pinamis. Nana pa siya ihapit nga bingka. Pila ka tuig sinong kuan ron nang 4. Pila na naman to? kuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sumad sa adlaw na taon sa isang darling. Natauhan ka Aw, ron. ano man? Namatay. Aw. Sumad sa isang kuan day, kamata dyan. Sa ulogon gapon din sabi ko birthday. Pat ka tuig na kuno kas pagkawa, pero dagan na din na grabe ko paharaban ni. Na, Ilis. diilhan, dagway laman daan. Ayan ka, be. Tabang ihap na rin, be. Sama ko nung ihap day, kay naglibog si Sas ng ihap. Oh, no. Ihap na si Bingka. Ako katuig daning sa una ni nga ni ko buhi pa sunulod, di pa malingan isang bahay. Nakakatuig tong tig Ikatulog na rin ang bahay. bus ng Francine gawa na unsa. Siya, wala ang sa. Kuha paghapon, bata paghapon, play di mo nang. 68. Tiyo, Naman yung kag magbinjak pa ko. magminsa pa kanis ng kuha, nagto nga si 20 kapin. Ano rin? Apor mo na ninja. Ay. 68 ko no, mura balik 40 plus. Ikaw na dyan ko kita dyan post, uy, grabing ko pa ha. Kuha ni sila, dagan na dyan, sila kinamagwangan nila sa kuan. Nila sa Daisy. Pero nag-ihap ha. Kapag dyan ba di guwapa. Sila ang gora nilang bahay. Ha? 24. 24? Wadi pa kapini. 24 ah? Wag bitaw. Sige ra. 24 do. Lakaw? Naan. Namulakaw. Taas ang hangkuan ron. Taas ang BP. Ano ba yung Francine, hindi siya matiguang kay nga mga anak rin nas gawas. To asa to lang si isa may tuwa? 11.
13. Tugan sa. Kinsa ito? 13, 15. Asa stop sa 15. Si. John sa Dubai, si Grabe. Junji sa Abu Dhabi. Dubai si Junjun? Si. Agasa. Abu Dhabi. Pero na may ilang kuwat. John Bell, Cebu City. Grabe, si Janbel ko no. Si Janbel matuk si Helen Mercada sa una. 19, Buto kaning mo niyang amo sa una, maglabada ito ang kuda ni susugag may pag mga bata. 20. Napsa na lamang ko ako. Matiguang na ko si Jawa Bangansa. Masakit sekreto dan eh. Bisag daghang problema. O yung sekreto ko na. Adtog tas Ginoo gihapon mang nguan Mo yung mga sekreto sa Ginoo. tabang. Tabang sa Ginoo ni si Ja. Oh, pila na rin 21. Tawag yapday kinalibog. Napsa na mga spool nga si pool nga ang kabata ra si Ja. Pamansa lagi. Monebis Miss Pan 27. Muse man si Just Tibok Pan sa pa estudyante. Na Miss Alicia pagtagkari. Na Miss Alicia gani asa mo manang kung mo ni mahansa kinani sekreto. Kung nga contest sa mga tiguang Miss Alicia gyapon. Kari pa ugi dibog-dibog na ko na rin Banjilin. Bitaw. Bitaw anang sa lagis ng Francine. Sa maghinagtag ko gimingaw ba siya ko pero Agka ni 42. Sumpera na day kay parehara na. siyam nang mingaw-mingaw o mga bata. Kanang saan ka itong wakadani? Sa mitor yung bay? Diya mo ko gibilin. Lasi gibili. Matay ko mula bay na adang bay. Naghambay mo sa una mo Naghahanap ay gamit. nilang haunted house. Karon. Sawa pa ka nakapag yung ka ba nang? Dihat dan man kung manang naluoy man dyan na. Ano Manang? kung ako dong kasi mana ako ra. Manang Loren? Manang po rin. Apo rin? Ijay kong gigang inday. Ano ba dyan wak man ka mag-ingan. Dihat dan ko duha ang tay ko. Pangani pag ang Jimmy day? Di. Tuloy mo antis gawas no? Si Ani. Nanaw Ani ang to video. as Jordan. Mong lagi mananaw man to sa among vlog. Imong amo? Yung, wala. Lagi. Ano nga mga video daling video-video na mo. Sakarang na mo to silang nasod. Di mo na naman taga-ato. Kana mga hatag na mga paradani. Kung man eh. Kana dami ng hatag dani. Pure Jed na. Bawa, ani. Patanaw, pinuod ba? Kung man pwedeng libal sa gilid, kung dagat. Pero ikaw may hayahay. Okay. Hayahay man pero. Sana naman na nga bali naman na. Naglibog sa ihap. Saan ni tricolor sa sud? Manisod labay ni manang pransing nung anhing nung luloy. Ano ito bag? Lawak ni kadundang nataran. Ginulabad lagi niyang ako kasukaon. Umadok mo namang Zud. Hulilia! Happy Mother's Day, Queen! Happy Mother's Day. Bigyan dapat siya.